بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Isa kailangan na ditanong kalipatan na giyang kaiya kiadnar kita no Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kaiya makampatakaw yaw sa giyang kaiya dunia na ibabalaon Allah subhanahu wa ta'ala so kapatay. Kaya manay ni na dideng kepakay ubaadong penabaran niya sa giyang kaiya liyaw lupa pagtanurong ang mga manusia badi pagkasagad sa kapatay. Sabab ko miyapasad ako kumanu Allah subhanahu wa ta'ala palayatan pagkasagad sa kapatay na ayad na wajib berkitan na di tanong reparado di tanong ay maalag na pakalilipatan agi ang kanan oras di na masa apa kataling markitan o kapatay sa ayad na patot ko uman isa nagyang kuto kapakapriri para dunia na so sabagi na lagi duban yan pakalilipati agyang kaiya kapatay tanong na kailay tanong mo so sabagi kita nung na lagi dukurang agyang kuto di iran di kapreparadui sa giyang kaiya kapatay. Pedap kasimatan sa kamamataan ni sa mataan aso sa bagi na malilipat siran na gumadadaray nun nira nagyang kai kakataling umaarkitan wa kapatay nagyang kutuwa di tanong kipagawid na akal sa giyang kutuwa mga bangsa tanong mga pamilya tanong miyadan sa lukapatay madakalap kasi matanong ramig bukapandus napasagyang kuto bangsa tanong lulut tanong pamilya tanong na susabagi na diniyan ipagawid akal o anton ono ni panggulaulaan yan sa giyang kutuwa masa kapakapumbelag o niyawa abusubedan agiyang kuto lulutan o uli na pamilyatan pamana na lagi doon sa hospital o di na sawalay nabadong panggila so sa bagiya bande ni magan mawafat kakatiya miyaman gawalawas yan kataya di po kainom apiaso yung na da kainom yan nun apiaso kataya di tanong yan kakilala narubo miya tamang so sabagi lumilipat sa giyang kuto bangsa tanong hindi na pamilya tanong kawafat na kanu kapan sa baed na pakagirawa nanto niya paglaulan tanong sa giyang kaiya pamilya tanong lulutan kuwan belagad lagi yang kaya niyawan niya na yang kaya badan yan karino to sa paman na di tanong katawan ika-importante so sabagi tabita na dirang katawan ika-importante agiyang kutuwa masa kapakapong belag uniyawa agusu badan o manusia. So nabita no Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pihak kasanan yar kita no agiyang kutuwa tigina laqinu mautakum bila ilaha illallah nda uniyo o pengawawafat rakanu so la ilaha illallah udi nasi ko kambas at tanor na maranang
napakaunutan niyo sa sabut so pumatay kan ay malag nasyugutan unabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam kailangan mapakaunutan sa sabut agi ang kuto pamilya tano bangsa tano ginawa itano madadanga tano amiyaw madnagi ang kuto oras akang ganatin nga sa giyang kaya dunia mga bangsamin yang kaya kapatay kung ang panudatan ng kausay sa giyang kanan mga adab kailangan ako man na manggulawlatan no sikop siya karatal maut dadi tano pakalilipatan gibong takabasatan no kiyo kumadno Allah subhanahu wa ta'ala ulang wanubaran niya sa giyang kaya dunia padtanuron palayatan nun pa kasagad sa kapatay pero Allah subhanahu wa ta'ala at tigina innaka mayitun wa innahum mayitun thumma innakum yawmal qiyamati 'inda rabbikum takhtasimun mata na sa kahay Muhammad sallallahu alaihi wasallam na patay ka nagumataan asiran mga manusia lang wano manusia na paled patay thumma innakum yawmal qiyamati 'inda rabbikum takhtasimun urian yan na mataan na sa kanu si isa alungan na mori sa giyang kuto kapwa kaumanis sa alungan na mori na pakukukumakan ay malag na pakukumadin so kerumai pakukumadin so umbataa pakukumadin so siring-siringan ay malag na langwan akabnar sa giyang kuto agawi nagkatan man numan isa so kabnar sa katanian si iku pagarinyan ang muslim tamang kung mga binatang na penakat sa alungan ng mga samanan na miyatang sa ginawa tanong mga uripan wallah apalaya tanong po asagad sa kapatay pero Allah subhanahu wa ta'ala tinakalla idha balagati taraqiya wa qila man raq tanong na natin Allah subhanahu wa ta'ala kaamay ka mag-endin lumius sunyaw tao kamakauban sa giyang kaya pamana bakarang yan sunyawan yan waqila man raq na makagiraw ay ububuwa ki adna pamana makapumutar ka sabab sa giyang kutwa kargan kasagad kita no sa karatal maut pero panu Allah subhanahu wa ta'ala tinafalawla idha balagatil hulqum wa antum hina idin tanzurun matanatig Allah subhanahu wa ta'ala maidin ka makatalinguma so niyawa sa giyang kutwa hulqum giyang kaya pamana mga bakar nga tanong wa antum hina idin tanzurun na matanatig Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kutwa masa nakilay niyod na giyang kutwa malag na kamamataan ni siko kapatay miya kadakdakan mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala so mga dalil sa matamataan giyang kaiya sakaratal maut apalaya tanurun din po kasagid na natitub na iya marga na betad kayong kailangan paman nakapag-ibat-ibatan tanong ay kayong kailangan nakapreparaduan tanong kaditan dung katawan ikapakadan sa lukapatay so kapatay nakatawan tanong ada pemilihan niya na ide katawan tanong so kapatay kena ubat tanong niyang penayawa sa kapakapreparadutan na ubat tanong niyang penayawa sa kapakaudas tanong kung mga pamilya tanong kaandin ni kapakataling mo kapatay na malagi duri para dutan ang tawa kadi malagi dumya kaudas tanu si kung mga pamilya tanu ang tawa kadi malagi umya pasad tanu sugalabak tanu ang tawa kada tanu mapasad nagkuan numalakol maut sa mga niyawatan ginani sabab mga uripan ng Allah pag natin tanu patutar kita no o kabawalitan ng mga Muslim babay mama ay maalag na laburong sumiya kaidid pag natin tanu wag yang kaiya suan tanu gira manotoad na putay di sagiang kutuwa masuswa sa bagi abin na kagiang manoto na pagkata at apa akalian besiran din pungguro besiran di pamangurisak na dirang katawan nagyang kutuwa masa
nga natitud na kailangan nagyang kutuwa pamilyang ka luluta ka ginawain ka agyang kutuwa betad sa mga nalalag na andi man na ya ikabalasan yan kapakaunutang kaum sa sabut sabab sa agyang kutuwa kaimportante agyang kutuwa petay na misabut yang so kalima la ilaha illallah. Orayanan ang mga uripin Allah na inalo yung mga ulama apad sa mga dedebiatan amay kakasipatan na kadun so pamilyang ka luluta ka ginawain ka madadang ka kawafat sa emalag na namya ka na din so kapatay madakalap kituson mampano pa man dita no kataon so kapatay manusia ugaid na adna pa man mga papata at tigitano sa giyang kutuwa miya wafat giyang kutuwa malag na manusia na mag-end na giyang kutuwa kakawafat pag ganero pa ma na pa makapkasakit nakadaan sa kakan malag na din po kakan apias wig na din yung kaino dinin kagaga agiyang kutuwa kapakatiro yan malag na nabalagi do kalilida pamana mitmiter ang api-api kenda pamana kenda sukan lagi yan kenda suka kapakakilala niyan malag na apiakan yan wana di ganyan kakilala sa giyang kutuwa malag na lagi do betad Gupun kau temay laisi ko pamilyang ka, luluta ka, bangsang ka na ay malag na miyakaran ni sukapatay. Nanto na ipatutap ng laulan tano, pag mayroon nagyang kuto, kailangan nagyang kuto adarpa, katatagon sa gyang kuto bangsa tano, na darpa o pamana hadi ay malag na maniba fishful lagi ang kuto adarpa. Ay malag na fishful lagi ang kuto adarpa, katataguan sa dabong pakadisturbo upama kakeparong natagong sa giyang kutuwa kwarto daaban yan ay malag na pakeneg ikadua masyap tano sa giyang kutuwa oras na ubat tano ron mapakaubay so mga lulutian mga lulubay ipuso ay malag na giyang kutuwa malbud makawuro ubat tano ron pakaubay so mga laydo karuman yan so ataian so mga pedupam ang mga pamilya niya nakatawan tanwa may layra nagiyang kuto amang bubeta dagiyang kuto abang sa tanwa kawafat na diran makontrol lagi nawairan na makaburok siran sa mala kadaan siran sa tanud sa emalag na ayamap yan na pagakulan tanukiran maluiran awat agiyang kuto bang sa tanwa kawafat sabab sa giyang kuto betad kapliwag yung kutuan niyawa sa giyang kaiyabadan na tantud no pa amargan na kailangan na sutaw lagi duto abetadian na di po makanag sa pamanang ipkerat aginawan di po makanag sa malag na ikararangit yan sa malag na giti isa mapia asuan ay nali yung mga ulama dirong po kaubayin so mga tao ang mga lulubay ipuso ang malabud makaguraw malabud kadaan sa tanud ay malag na sutig tanwa malabud maemosyon ikatlo na pananggilaan tanong sa giyang kuto kapulala kawagyang kuto atawa tigtano ay malag na giyang kuto kapuliw na giyang kuto aniyawan niya kadindi manigan na sulawas sa ay malag ng ganatan na giyang kuto aniyawan yan na pananggilaan tanong ubat tanong di makatiro sa mga katiro ay kararangit yan. Pananggilaan tanong ubat tanong di makatiro sa katiro ay karat ay ginawa niya. Aya patut terkita no na aya buwa pagkanagian na mga pipiya. Agu di pa na kailangan o ba miya kadakdak lato makalilibeton o kaparo na ay malag na subo-subo kaunuton sa sabot na ayaw makauubay. Giti pa man na mas taralabi pa makakagaga na ayab o makadadar pa sa giyang kuto makadada nga sa giyang kuto bangsa tano apulalakaw ay malag na maliwag giyang kuto anyawan yan na giyang kuto po kaunuton sa pananiban ng sabot pada mga pipiyang alo yung mga ulama punggulaw lang sa giyang kuto kapulalakaw giyang kuto petay nagyang kuto kapagaloyaw sa giyang kuto mga pipi agalubakyan ay malag na
pagaluin no nagyang kuto ang mga pipiam yang papasa din ng mga amal. Away. Ay malagna balasan no Allah subhanahu wa ta'ala. Berarti ano pa man pangiraw ka pagariko watakulay pakapipi ang ginawang ka barasimba ka. Away. Mga pamana barasambayang ka, barapuasa ka, barasidika ka, pupangaluin no nagyang kuto ang mga amalian, ang mga pipian na gusto imbalas no Allah subhanahu wa ta'ala ka an makapi agyang kuto an makatanor agyang kuto puso iyan sa ayama nalalag na matarima iyan agyang kuto kapatay niya. Gite malag na patot ating mga ulama sa agyang kuto pa man na kadadangaon na aya dirun di ipake aya pupukinugo nagyang kuto mga pipya ang mga amalian agus mga imbalas no Allah subhanahu wa ta'ala kaano pa man na giyang kuto husnul dhan bi rabbi giyang ta malag na an makasangor pipya agiyang kuto puso iyan si Allah subhanahu wa ta'ala sa malag na dinyan ikrat aginawa giyang kuto kakawapatian dinyan ikala kagiyang kuto kakawapatian kakagiiyap kundigin nagyang kuto pagariko watakulay, amakulay, inakulay, pamakagiti mga kuan na pakapipi ang aginong. So mga sambayang ka, so mga puwasang ka, so mga sidikang ka, so mga naihaji ka, so kapiyangay parangay, na paler ka na ng balasan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na ang katabu yung kuto at tawa putay sa amalag na babaya sa giyang kuto akip berat tamuan yan si Allah subhanahu wa ta'ala. Yuta yang malag na sunnah. Pada siya pentanong, lagi yang kuto pamana aya pakaunut sa sabut sa giyang kuto tao. Giti mapia. Aya taralbi. Pakaunut sa sabut sa giyang kuto tao pulalakaw o di nakawafat na giyang kuto tao saslaan niya. Kebubayaan niya. Ay malag na badatan pamana adna kebubayaan niyan kung mga wata yan. Apa mana igiraad na pitiro iyan na napaparatian yan na amay kagiyang utawata iyan na matauron makaunot sa sabot na tumu ayaw ay malag na mapakaunot sa sabot ay malag na iyang kuto at tawa paparatian yan sa slaan yan pamaka ad na pitiro niyan nun siya ko kibabatugyan sa dunia udan niyan pan ay malag na siya sagiyang kuta katagas yan pan napaparatian na nagiyang kuta pitiro niyan nagiyuti mas mapya tao pakaunot sa sabot sa giyang kuto niya wafat. Uri na pamakaadn at kabubayaan niya na ulama, imam, kabubayaan niya na imam, uri na ulama, na duty mas mapi pakaunot sa sabot, sabab sa giyang kuto ay malag na paparatian niya. Ay malagating mga ulama na di mapiya. Ubaya pakaunot sa sabot sa giyang kuto ataw na giyang kuto din sa sila. Ay pano ba sa pagkaragitan yan? Wal. Sabab sa kapakaya amay ka pakaunot niya sabot na din yan tarima na giyang kuto ka pakaunot niya sa sabot. Sabab sa giyang kuto ay malag na kung ba niya kabubaya giyang kuto ataw ay malag na din yan paparatian. Yuti sabab at mga ulama ayad na patot pakaunot sa sabot na giyang kuto ataw paparatian yan pagkababayan yan sa silaan yan. Oriana ng mga oripon Allah na anto na iyo kita kapuakunot at tanod sa sabot sa giyang kutabang sa tangan. Amay ka magdatanod aw pa man na sutik tanong ay po pinayon na minutos o din ay po pinayon na oras na kailangan na petir uno na giyang kutuwa kenabangong petirway tiruang usula ilaha illallah. Kenabangong petirway tiruang kasula ilaha illallah. Aya bu ambeles na ka, namay ka, maubay ka, nakasipatan na ka. Nanggiraw ka la ilaha illallah. La ilaha illallah. Gitu bipaginag ko. Na amay ko babalis yan, agumiraw mahwa la ilaha illallah. Nagyaso ko din. Dingaw din pagkasukaso yan. Asar kagyuti, muri-puri, amya tiru yan, agyang kutuwa, la ilaha illallah, na dingaw din ay malag na pagkasukaso yan. Tigo mga ulama, aino to di, pamana, di mapiyaw ba kong girawa, tiru ang aso la ilaha illallah.
Na eti mga ulama dito kapian na amay-amay na miyasang kaiyan. Amay ako guminarapan na teruang kasula ilaha illallah. At na di na dilikad. Amay kaso kawafat na ayudukom so la ilaha illallah na di na matarima. So ay malag na tig mga ulama ay mas mapya nagyan ko to kadadang ang kaon na asar ka makagiraw ka la ilaha illallah na pagilian ka amudulian amalag na o pamakamakaптero na maagiraw la ilaha illallah miyaduyukan yan na kiyaso ko na tig mga ulama dingon ka suya porong udi na apya di makaptero na may leng amudulian na miyabals yan barat yan pa nagmiraw ka la ilaha illallah na miyagiraw mambuha malag na minitin niya so dila yan na miyabals yan so la ilaha illallah na dingong dun kasuya agi ang kutuwa la ilaha illallah inun tabu ubap magkalapis ya malag na ibarat yan pa man miyabals yan so la ilaha illallah na damati na miyaka ko ang miyakatan na miyagiraw pa kayo numakon niyo o igira ko na anap ko kita na lagi dinan ay malag na miyakwan na mata niyan na napiyakaw nutan sa sabot barat na la ilaha illallah na miyabals yan mo miyagiraw mo la ilaha illallah na damati na miyakatan miyagiraw ino kanwaya matitimo ino anto nabsikuan o pa kayo numakon niyo kapkawawa ko so sama no to ati ko mga ulama na kiyalatan nagyang kutuwa kiyabalsan yang la ilaha illallah na kailangan na makasirong mapuruman ay malag na ay kalilit na makainom pa makami mga ni sa inuman niyan na nakwa giraw tanok man na la ilaha illallah kasuin tanok man para mabal siya mapuruman nagyang kutuwa la ilaha illallah sa taman sa emalag na duty muri-puri mabalas siya emalag na gupuon mabalas yan so la ilaha illallah na tergetan na pigilain tanah uba ke ili nagyang kuto bamakaptero sa salakaw nagutan rung bugas nagyang kuto la ilaha illallah na udid na maptero ina salakaw orian o kiyabalsan yang ko la ilaha illallah na nakyasukuden ay malag na ditanudun kunin iba na ditanurun kasukasuin so la ilaha illallah mga bangsa ko itu na importante agian kaya pamana ilmu sa agian kaya lagi dai agian ko to pamana katir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tinaman kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala al-jannah sadna tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ayam muri-puri matiro ya na la ilaha illallah napakasulsi usul giti sabab ini pangduutan wagi yang kaya kayo sayo mga ulama sa giyang kanan ukito kita kapakaunot sa sabot si kung mga bangsatan wag kawafat katitug na importante ya masa so lang wano masa utaw sang kaya dunia ko kaya pakasagid yan si na isaw na pinaka-importante ya kayong kailangan ubang sa tanong kayong kailangan ng murya taw tanong kayong kailangan ng lukus tanong so tabang tanong sa malag nagyang ko to kapakaunot tatalaro sa sabot mga bangsa ko panginta ko Allah subhanahu wa ta'ala palayatano kapantagan na kapatay ang masusuwat kita no Allah subhanahu wa ta'ala panginta ko Allah subhanahu wa ta'ala asukapli waging kaya mga niyawat na mabalistan no la ilaha illallah ang tanong mga sulsi ko mga bangsa ko ay kakalbudian kita no sa kakabalsatan ko la ilaha illallah nalalayon tanong membalas ng la ilaha illallah nalalayon tanong tatad mo sa Allah si kong mga butatan lalayon tanong tatad mo sa Allah kagiang kaya puso na sadin sa may papanoon na ayan yan malabud matiru iraman ito pamana miyukit sa kamarganan nagyan ka na nakasigitan sa sakaratal maut na ino kailangan ng tapyang aluitan no paman na suwan tanong katitud na nang umarag na butad kapaman na sumano siya sa giyang kuta kapali uniyawan nagyang kaya rarabutan no na lagi tinud lagi do kaadegan amiyak kargreg na kapakaginawatan no na wala nga lang kaya pamula sa puso tanong la ilaha illallah
Wala nga kini penuh-penuh yan saging kaya pusok tano. Sububetan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kergenan tano saging kanan asakaratan mo. Kergenan tano batan mo bala la ilaha illallah. Gitu Bapak mana siapan tano. Ino tano ini pangdoo. Ka Idi tano wak indireno sa mga pamilya tano ira manota kawapat sira. Badakala andi ni kasipatit ano kum miya wapat tano na aya di mo sa edan ay ito na iporurano na terak anto na first play taplin di deket tayo dagian ko to akapo kaunutong sa sabut kaya matatayod na anto na kuan pamamasa ano sa kenda ka kuan makalubang tano na madakalap man ay tao po ako man naso keniran aya kay pagawid tano akal sa giyang ko to masa adi ka sa karatal mo tagiyang ko to lulutan no mi banabantabang tanon ande man ay kabalsan yan la ilaha illallah aya pa ko rin tanong si na nagiba ang tao pa uno tatanong sabot na aya bu pagibal suna la ilaha illallah kanabon pad su Muhammadur Rasulullah yung tahadith Rasulullah sallam laqinu mautakum bila ilaha illallah usama do to atigo mga ulama na aya bu pinaka-importante sa giyong kuto ataw kapliud no niyawan yan na aya mo repore mabalsa na la ilaha illallah apya dirud minasumpat sa Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka ayam alagna katawan tanod na sakita no nagyang ko to kaya parati atano ko Allah subhanahu wa ta'ala na perati atano sa nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam ugid na yuti sunna yuti ni pangdu Rasulullah ayabu pakibalas sa giyang ko to ataw meliud ni sunyawan yan nagyang ko to la ilaha illallah mga bangsa ko panginta kangunan tan wag yang kai mabuba usayan tan sa gyang kai mga adab si kusakaratal maut ito ni pudawlan tan sa gyang kuto akagawa patagyang kuto pamilya tan watatan lukus tan ginawa tan akapapantagan tan ron agawafat agina niya malagna mialo yung mga ulama kailangan pudawlan tan balasan kan wallah sama pia panginta ko wallah apala tanun misabut la ilaha illallah pantagan tanong kapatay masusuat kita sa Allah subhanahu wa ta'ala kaya tanong ko ito sa diyan ka mga bangsa ko subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh